Ayo. Ikaw na, Bing, ano na kamera? Uy, na-email. Ikaw si ko ano? Si Jaime Ricky? O ka na sa delivery ni siya kuya. Ayun. Nanong may camera kay ko. Amo ni ko ang sadyante ko karon. Roof, bitaw. Oh, ano siya delivery. Ikaw man sa si Jaime. Palihog na ko perma ani. Diri. Kuan ba ni siya kuya? Nang COD ni siya kuya. Bot ko sa botong. Deliveran ka. Mayroon niyo mo siyang amount. Oh no! Huh? COD-man ka na. Delivery siya ba? Cash on delivery. Kisa may imong orderan ay kuya? Ikaw ko mag-order ka na. Wala kayo ba yung gawa nga nag-order ka? Ikaw? Wala po. So, isa man akong kuwanan ni. Mo man na siya nakabutang po. So, among bilog kay si Jaime Origi. Rapod. Music na ulo. Dayon, i-receive. Bili naman i-receive. I-receive naman kami. Or ato na lang siyang kung ano, naman po tayo proof na kuan. Naman po may proof na video. Atuan na lang ka siyang tubayon para kay idea kung kinsa yung nagpadala nimo. Okay ra nimo? Oh no! Wala lang siyang anaon. Wala po may idea good sir kay kuan kanang ora man gud po ni nakahide mo po diya address kung kinsa nagpadala. Kami nagngananin mo gud may kay sulod mo gud yung bukid sa kablo daw bukid karon sir no delikado. Paano na, okay? Pwede raw, pinunong na to. Kuan, para na kay idea ba? Kung namin galing kay idea kasi nagpadala, pwede na siguro ka mo bayad ang amount. Sir, wala kay kwarta? Bisang manok na lang. Ilang kilos manok lang? 160 o 500. Pwede, daghan pong manok di ay. Pwede na lang na, para makabalo siya. Kasi basing nasa sulod. Di, naman po tayo proof. Kuan, bot ka sa bot. Walay na, wala man may kuha. Wala naman po daw. Pwede na po ibalik og close. Okay, balik na to. Para basin og may diyahan pud ka ba? Then may diyahan pud may kahagikan. So ito ko sila lang na. Abrihan lang na to, sir. Okay ra, sir? No! God, please, no! No! Ato ano? No! Sa ato pa, Kundi lang ka ka. kung ako nagpadala, may ID sila, no? Ikaw nag-order mo ang mangalan. Kung mo siya ihatag. Basig na ay, ang gapadala na, basig na ay ID sa ilalong ba? Oh. Ang gapadala, aron makabalo ka, ay, si Para Kuan ang gapadala. makainundong ko. Basin na yun. Ako siya kabrihan, sir. Lantawa lang po apil, sir. Kay imo ba ni ngalan? Okay. No? Ito lang tawon. Alin di atong pamirahan, guys. Tulog ko tayo, gugol ko dito. Basin Isa yung na nakan. naligikan eh. MC ni sir, sa delivery sa kuan. Nagita mo na magpa-deliver. Pag nalitan, sir, order ka, sir. Umuha ni siya. DMT mo good, sir. Cash in delivery na siya, sir. So, inig-deliver mo, bayad ka. Di mo kita de? Pero ka akong bata. Ay, putulong ulo. Wala po may idea, sir. Pero, isa man imong anak niya eh. Lucilia. Ha? Lucilia. Asa mo na siya karon, sir? Jaime man. Ay, may Ikaw manalan. kay Jaime. Kasi mama pa, kayo. Kung kuan, kung pananglitan, kinsay nagpadala nimo, i-receive nimo. Ano lang yung bayaran? Tay, ay sir. Paliw, kuan, ikaw na lay open, anak. Kay Ikaw rin. naman. Oh, sir, welcome sa atong Korokongho vlog. Wala kailan ako. Ano ko ni Damas? Sorry kayo, amo ko kuya ha. So
So, ang nagpadala ni mo kuya, si Ma'am Elsie Horidi. Oh, Ma'am Elsie siya gayanin, sponsor. So, kami nga grupo mo vlog ni siya. Kuya. Dili na lang ka nakabagay. Wala na nervous. Wala. Ikaw mo din. Hi, ilan? Uni anak ni Elsie. O kani. Okay. Hamang kani. Bro, anak kani Elsie. Tarpaulin, tarp. Listing. Tita. Ay. Bodo din kita lang tering. Awan siya. Hi, Ma'am Elsie. Nana. Lahi na dili na package. Lahi ko tong mabuti mga Abril, kuara na siya grocery na. Ipag-groceryhan do kani nga. Paggroceryhan ra ka. Kuya, Pero para. no nanay. Ah, wala. Wala yan, sponsor. Yan na. Salamat na pero naman yan kuan. Oh. Wala na. Dayon, aman to ang letter ni tatay. Sorry kayo. Ano mo ngalan? Analin. An-an. Yan, undang. Kaya lang. Tapos an? Oh. Uy. Papa Ino. Papa